ang nasinati ni Jesus gikan sa iyang pagkabata hangtod namatay siya, mga kasinatian pud na nato, tawhanon ba nga kasinatian niya usa sa iyang na experience nga sa pagbuhat niyag maayo ginganlan siya giyawa. Kasuway na mo kanang magbuhat kag maayo nya nganlan kag giyawa. Wa pa mo kasuway. Aka mo makahingan mo giyawa sa usa ka tawo nga nagsigig tabang sa mga kabus, nag-ayo og mga masakiton, naghingilin og mga demonyo, nagsangyaw sa maing balita, makaako mo hingan niya giyawa. Istorya. nganong nahinganlan man siya giyawa kay dunay nangaigo nasakitan sa iyang mga gipangsulti. Dunay mga tao nga wa kauyon sa iyang timing sa pagbuhat og maayo. Pananglitan adlaw ng igpapahulay niya sila'y authority, inig-ingon nila ayaw sa aron pagbuhat og kuan ha kana ganing milagro. Uy, magbuhat magmilagro, porti nilang sukua. Isa ka masinupakon na bagoy taong Dios nun nga mosupak og authority. Amo na mahinganlan gyud giyawa. Unang daghan tag mga martyrs sa simbahan. Usa na ni ana, dili usa, duha ni ana ang atong duha ka santos, si San Lorenzo Ruiz ug si Pedro Calungsod. Ang gihingaan nila sa mga tao nga naigo sa ilang kabuutan nga nagsunod sa Ginoo, mga yawa, patyana kay mga yawa na sa atong nasod or sa atong katilingban. No. Muna kung hinganla na ganit tagyawa, kasuka na ganit sa atong isig katao, huna-hunaa si Kristo ginganlan sa giyawa. Muna paglipay kay liwat na kang Kristo. Lingi ako na imong tupad. Yung na malipay kag nganla giyawa. Yung na. Ingna siya ba? Kay basin pa di ay nakat-on na siya ba? Nya moingon siya, karon, so good karon, malipay na gyud ko. Kay ang resulta gud nato ug ganlan tagyawa or similar ani nga ngan, buang, tunto, masinupakon, gahigo, paggarbuhon, ana. Nganlan kay tag-ingon ani masuko man ta. Masuko ba kana mura tag muriak ba? Sa kadiya. Mana muras kag unsa da wa nagiyawa naginuong kag dayon mo na si Jesus imbis masuko siya iya na noong gi-explain unsaon pagbuntog ang taong kusgan nga nag-atiman nagbantay sa iyang kabtangan. Unsaon man nimo pagbuntog ang taong kusgan niya nagbantay sa iyang kabtangan, unsaon man unsa gisulting Kristo? Imo usa siyang gapuson nya kinsa may makagapos niya. Awa mo kibaw ang mas kusgan kay kaniya. So ang iyang pasabot ang yawa maunay maningkamot pag angkon sa atong kalag nya lig-on kay nang yawa, kusgan kay na dili kapiog ana bisag kinsang tao sa kalibutan. Bisan gani si Hari David nakuha sa yawa kausa, nakapanapaw siya ngadto ni Batseba nga naka anak gid sila sa ikaduha nilang anak nga mao si Solomon nga mao'y iyang successor. Si Solomon sad nga man of wisdom, gitagaas Ginoo kaalam nga way taong makatupong sa iyang kaalam. Si Solomon ba anak ni David, nakuha ya po siyawa. Kay misalig naman siya sa iyang kaalam. Pagsalig niya sa iyang kaalam, nakuha ya po siya siyawa diri sa kaulag. Mo tong nakapangasawa siya. Ako naman ang gisulti ninyo, pila to'y asawang Solomon? Awa mo kahinomdom. Sige na ko balik-balik ana dinhi. Ang nakahinomdom, malangit mo. 700 kabuk iyang asawa, nya 300 kabuk iyang kabit. Niabot yung 1,000 ang iyang babae kinabuhi niya. 14 sukuas Ginoo. Okay lang tong 700 ka asawa, katog yung kabit nga 300 kabuk.
unsa man tong iyang kabit nga gitawag og kabit, kana bang mo angkon siyang asawa nga dili na sakop sa nasod sa Israel, mga pagano. Nga nisugod na sad siyang simba sa Dios-Dios sa iyang asawa. Kay moingon man to iyang asawang pagano, di jud ka kaduol nako basta di ka kahikap nako, basta di ka mosimba sa akong Ginoo. Si Solomon simba usas Ginoo para hikap dayon siya. Ningong Ginoo, gipalabi pa nimo ang pagsimba sa Dios-Dios kaysa pagsimba nako, nahimo na kang maluibon nga rin ako. Motong gihimo ni sa Ginoo na bungkag ang nasod sa Israel. Pagkahuman paghari ni Solomon, ang nahibilin mao na lang ang Huda, ang Juda ba, mao na si David gagikan sa Huda. Unya si David naghari sa Huda, nya didto gikan ni hari siya sa Israel, sigon sa gihisgutan sa atong unang pagbasa. Yang ano man nga si David nakabuntog man sa mga lig-on kayong hari, labi na gitong hari diha sa Jerusalem, katong mga Hibusihanon, nagiingnan lang si David nga muatake ka nako, di ka kasod sugaton ra ka sa mga bakol o mga buta. Pasabot atong haria purtigin niyang lig-una, kay ang mga buta lang gud o mga bakol maigo nang makabuntog ni David. Usa kini kapasumbingay nga kung ikumparar ka nako, purtira nimo mura ra kag apan-apan. Ang buta ra gud og ang bakol may makapahawa, di ba? Kanang apan-apan mulupad man na siya kana os buta sa iyang kuan sungkod, mulupad na mo padayo na. Apan-apan ba? Kita mo apan-apan? Sige kuno lingi ay mong tupad. Ing na imong naong murag apan-apan. Kana bang daghang ig-apan ba? Mao na say apan-apan. Kana daghang ig-apan. Tanan natong naong naa man gid ni apan. Una pwede sa tangan lang apan-apan. Una nga si David iyang gipruibahan siya di pa gani ko hari sa una, patay getos Goliath. Kamo na ba nga karon hari na gyud kon ana jud koy mga tao? Gibuntog yano kay gibuntog ni David. Nya unsa may gisulti sa atong unang pagbasa, unsay rason nganong nabuntog ni David ang kusgan kaayo nga hari sa Jerusalem? Unsa man toy gisulti dire? Nawa gyapon kay baw. Na as first reading niingon dire, nagdugang ang gahom ni David kay ang Ginoong Dios nga labing gamhanan nag-uban man kaniya. Nag-uban kaniya. Nya tungod kay ang nag-uban niya pirti mang kusgana, labing gamhanan man sa langit ug sa yuta, ang yawa wagtang. Muna ang ato deng buhaton, buntugo nato ang yawa, makig-uban ta sa Ginoo nga labing gamhanan. Kamoron nakig-uban mo sa Ginoo? Sa inyong pagpanglaba, sa inyong pagpanglimpyo sa inyong balay, sa inyong pagtrabaho, sa inyong kanibang lulinghayaw, kisa may kauban ninyo ang imong kaugalingon o ang Ginoo? Unsa may mga timaan nga ang Ginoo mo itong kauban? Ang una, kung Ginoo na imong kauban ba, wa gyud kay kabalaka. Musod kay nang kabalaka nimo ang imong kuyog, ang imong kaugalingon. Ngano man, wa man ni siguro atong kaugalingon. Nya kay wa may siguro mabalaka na kag unsay moabot. Mabuta na karon kanang naay mag-text nako nya magkuan-kuan ba kanang maghadlok-hadlok ba. Pader, ako gipakitaan ko sa Ginoo nga hapit na matapos ang kalibutan. Dili na madugay matapos kining kalibutan. Kining virus karon mauna ni ang pagtapos sa tibuok katawhan. Muna pader iwali gyud pader nga magbag-o ta kay hapit na matapos ang kalibutan. Ako munahuna nako nganong hadlokon man ko nimo, okay ko anang magbag-o ta. Pero ay lang kung hadlok-hadlok nga matapos ang kalibutan kay dugay naman ang gisulting Kristo mga tapos mangitan. Di ba? Kana lang mga naong ninyo, mga tapusuno naman na. Kani akong naong tapusuno na ni ay
58, kadaghan na sa akong mga classmates sa unas high school nga nangamatay 30 edad, 40 edad, sobra na 26 ka classmate nako sa high school or batchmates nga akong gimisahan kay nangamatay. Nakaroon gani among gihandom na gihaya pa in town ug mailubong usas among mga maestra nga suod gyud kay namo nakaadto pa gini sa among balay kay maestra sa nis akong maguwang si Ma'am Rosel Emerhencia Rosel, 78 anyos, namatay siya, gihaya pa, murag na as Lapu-Lapu, ilang balay sa Lapu-Lapu. Mga matay kita, di ba? So ayaw nalaghadlo ka. Ay nalaghadlo ka nga matapos ang kalibutan, matapos magsadili ang kalibutan, kitang tanan, ay di na ta magdugay, kanang mga naong ninyo, layo na kaya ng 50 katuig. Porti na ng layo bitaw. Ganing akong naong, layo na kayo ang nitingali ang, palayo-layo, isa tinging jutay. Mga pila ka inyong tanaw, kay dugang aning naong galisod naman gani kong daog sagdanan, tagsa-tagsa naman gaya akong tiil, kay managanan ako, kay mura nagmapilo, kay mura magsakit na ba? Nga punanig 20 katuig, unsa na kay bation ani no? Nga layo ang tingali kay ng 20 katuig, di na mo kita nako, di na mo kadungog ani akong tingog. Muna, di na lang ta maghadlok-hadlok. Unsa may atong kuyog sa Ginoo nga matud pa ni San Pablo, sa kamatayon ug sa kinabuhi iya kita sa Dios. Kung kita buhi, magpakabuhi ta para sa Dios. Kung kita mamatay, mamatay ta para sa Dios. Muna ang atong tumong. Muna inyong tumong karon. Ikaduha nga timaan nga kuyog nimong Ginoo. Unsa man? Mahimo kang maalagaron, kusog kay tabang alagad, di gid ta makahinanaw sa problema sa atong isig katao. Musugod gani ka gunahuna sa imong kaugalingon, mingon ka di lang sa kubutabang kay magunsa na lang ko ana, iyawa imong kuyog. Karon kinsa may inyong unahog hatag og pabor, imong kaugalingon o imong isig katao? Sige, una-una ako na ninyo. Magsige ka kuno, hala, ang akong kuan. Uy, ako paning buhaton. Daghang kitag himuonon ba? Mauna ang resulta, ang ato ng kaugalingon, gitawag na siya self-centered. Kaya kani manggong nagkuyog og Ginoo, other-centered. Ang iya bang hunahunaon ba ang others? Mo na ingos Kristo, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wa siya mingon higugmaa imong kaugalingon, nya human higugmaa imong isig katao. Higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Kung ato nang usbog sulti, pakisamaha na kanang imong isig katao mauna na ang imong kaugalingon. Ana, lingi ana imong tupad dihabi. Na imong tupad balingi ing na gihigugma tika labaw sa akong kaugalingon. Agi na, sige na. Naon na itong mutuo ba? Nabi tayo magsigig komedya na ako din mo-text na ako ba? Father, wa pa jud ka mauwaw siging baligya ng slot? Siya, sige, kada na lang gini mo wali, sige lang jud kag baligya ng slot. Yan, ingon dahil kong tubag niya, di man jud ko mauwaw basta para sa akong isig katao, kung para paninako, dugay na kong nihonong, uwaw na kayo, magsigi kong pangayo para nako, uwaw. Pero kung magsigi kong pangayo para sa akong isig katao, para sa simbahan, para sa mga nanginahanglan, pakamatyan ko ni. Pakamatyan ko yun Kay pagsugod pa lang nako og organize og mga grupo, katong second year college pa ko, way back 1984, nagtukod ko og youth organization dito sa among lugar sa Kahugan. Tawag to namog Kahugan Youth Organization. Katong panahon na, wa man gyud koy mahimo. Mangarga nya ga eskwela pa ko. Sudan gani kog luy ag asin, pero nag-organize ko og
youth group. Nya naa mi mga activities. Ako gyud mo'y magpabagag naong pangayo. Sukad pa atong panahon na 1984 ug sugod ato wa na jud ko mohonong og sigig organize. Nahimo na kong Presidentes Legion of Mary sa choir dito sa Guadalupe. Ako na mo'y coordinator tanan sa mga choir sa amo sang grupo. Ug naay event sa Legion of Mary sa choir, mag grand choir man or amo rang choir. Ako gyud na mo'y magpabaga daig naong pangayo. Na presidente po ko sa kaning mga organisasyon sa eskwelahan, naagi na event, ako ginay pabagag naong mangayo. Muna kani akong naong, di na ni madutlag uwaw. Basta para sa akong isig katao. Muna, palitin ninyong akong slot, gibaligya ron. Aron maapil mo sa Ginoo. Di lang sa kung update ninyo karon, pero tulo man ni ka-slots atong gibaligya. Heavenly Joy, tag 300 niya 3,000 kapin pa ni atong kuanron available as of yesterday niya kana ganing Heavenly Joy para ni aning atong decoration dinhi. Mauwaw day ko nga mangayo para i-decorate sa atong altar. Di ko mauwaw niya ang usasad sa atong dapatan aning Heavenly Joy ang pagpakaon dito sa mga piniriso sa atong Liloan Municipal Jail. Ugma mumisa ko dito diya magpakaon. Mauwaw day ko para ipakaon ana mga piniriso. Di ko mauwaw hala nag-inyo kung nganlag bagagnaong pabaga gyud ko para sa mga piniriso. Kamo sang di mo tabang patay mo. Ingong Gus Kristo nabilanggo ko og inyo kong giduaw. Ana, nya di makakaduaw dito. Hatag na lang usa ka slot. Di ba? Mukuyog mo na imong slot nagto. Kuyog sa dang imong kinabuhi. Nya ang sunod kaning hagkan. Kaning hagkan ba? Halad ang gugma kang ninyo para sa nis atong pista para makapakaon tas mamista, makahatag tag mga stipends mga pari nga mo celebrate o mo kon-celebrate, makahatag tag mga honorarium sa mga nanaglihok para munindot ang atong kasaulugan. Mauwaw day ko ana diay para mahimong memorable, mahimong epektibo ang pagsaulog nato sa atong kapistahang sadto ninyo dinhi. Di ko mauwaw na amo na magpakauwaw kog baligya anang kuan 600 na lang sa kapin karon mga 500 na lang kapin ang atong kaning kuan kuwang. Tag 500 man Nya karon na ay katulo katong sa Mother Mary's Healing and Deliverance para sa atong culmination event sa Capilinia. Ato siyang i-consecrate. Gihangyo ko ni Archbishop Palma, gihangyo ko Monsignor Ruben, nilang Father Lindon sa atong mga dagko sa Archdiocese para aning Archdiocesan event. Mauwaw ko pabaga anas naong ngayo ko ninyo niya ganahan mo ang inyong naong mubaga sad para sa Ginoo. Palit mong slot buntugon taning atong kauwaw kay kanang kauwaw mauwaw ta mubuhat sa buhat sa Ginoo yawan-on na daghan kay dihang nagpakauwaw para sa yawan-on nga buhat sugal pananglitan di mauwaw magsagit-sagit jisti di mauwaw kaduha kanang hubog-hubog di mauwaw magsigig inom anang daplins dan inom anang ridos mo naghigda na lasdan di mauwaw nay pakauwaw gyud kanang namaligya silang lawas siging display anang ilang lawas TikTok mo ba mag TikTok pa makakita ang gaykuha na usahay niya di mauwaw nga mag-display anang ilang mga lawas anang ang social media maglakaw-lakaw diha nga hapit na lang way gisulob aron lang gidaghan ang maglaway nya mupalit nya ila ding ibaligya kuyog makapalit sa doon na di ka mauwaw ana nay uban karon wa gyud uwaw magbinungulay sa silingan iya pag yung igagaw wa nay tagdanay nagbinungulay wa mo mauwaw ang kuyaw wa na ka makigtagad sa imong igsuon tungod kay wa mayong pagkabahin inyong yuta
nya hangtod karon, hangtod pas imo mga anak, imo pag yung gisulti nga di ay na nagtagdang mga animal dako, sukad pag ginasunab, mapahimuslanon ginang panuway dako. Nya di na mo magtinagdanay, managsuon mo, wa mo mauwaw. Pero ako nga alagad ko sa mga tao, pakauwaw ko muna si Kristo nagpakauwaw para nato. Gihubuan siya o gilansang sa cross, wa siya mauwaw. Gipatay siya nga murag iro nga gibitay sa kahoy, wa siya mauwaw. Nga naman tungod sa iyang naghingapin nga gugma para nato. Mao ni si Santo Niño nga atong gidebosyonan, no? Seryoso mo kay mugnaong niya. Sige, manindog ta mga way uwaw.